Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jera. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "I Choose." Ano pa na siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Talibon, Bohol. Apan kasamtangang nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jera. Laaya ba nato din sa probinsya gaw oy, human nato graduate sa high school, no? Laay na gid kaayo ay. Mao lagi ka, uy. Kung naa pa lang gid untay chance nga pwede ta maka-eskwela college, no, dawaton gid ako dayon pa. Unsa ka hagbusuway ta og hangyo sa atong mga ginikanan gaw nga moeskwela ta. Bitaw, no? Pero ang pangutana gaw, kung musugot ba? Dili ko musugot. Oh, pa, Mas maayo pa og mutrabaho ka na lang. Uy, nadato ng eskwela-eskwela, oy. Pero pa, gusto gid kay ko makahuman og eskwela. Please, pa, be. Dili lagi. Pangita na lang trabaho. Kana, musugot pa ko. Pa. Aw kung mao na, aw mga apply lang tag trabaho oy. Unya, sa asa man sa ta mga apply? Akong iya ani ingon nga naa ko ni nangita og trabaho dito sa Tubigon. Nangita sila og tindira. Unsa man, mo apply ta? Oh, sige. Yura ka sa'yo ni anak yung trabaho. Usban ako, ikaw Ali, ikaw mo itihugas sa plato. Ikaw Jira, ikaw mo itig-serve sa mga customers. Okay? Sir. Okay, sir. O di ko gusto anang hinay lihok ha. Kaya naghatag customers. Gusto na ko paspas, dili palpak. Kasabot. Ah, kasabot, sir. Miss, unig usa ka rice. Okay, sir. Bago ka din nino. Oh. Oh, sir. Nganong naibaw man ka? Suki na ko dinhi. Ug naibaw na pud ang tig-serve dinhi nga duha ka rice gyud ko pirmi. Ako naman gud maoy napuli ato niya, sir. Wa naman to magtrabaho din ikot. Abi nimo no. Dili bagay ni mga magtrabaho dinhi oy. Guwapa ra kay ka para maninda dinhi. Oh, sir? Mao pa, naka-feel ka nga murag nakagusto ang usa sa atong mga customers nimo? Ugaw. Hala no. Ay, mao siguro to ilang gipasabot na kortahan kaw. Pero, ari lang magkananan tungod sa kalami sa pagkaon dinhi. Agoy, ang kaswerte nimo kaw kung makagusto siya nimo. Gaw. Salamat, sir. Balik-balik. Saan ba ka, Jira? Nagtanga-tanga ka ba niya? Huwag ka makita kay mga customers? Ah, giuna lang ni na kung usa ka customer, sir, kay ganina naman ko na siya nagpaabot Ah, ko. katarungan ka pa yun. Oh, Pagtarong sa trabaho, ha? Kaya di naman yung kung magduduha pagtaktak nimo. Di ba, eh? Ikaw mo ay nagkinahanglan ng trabaho, ha? Ug dili ako. Sir. pagpaila kay basig makitaan ka ni sir. Mura mo gud siyang nakaminos na ako, Kao. Gusto na, gusto na. Oh, miss, ora gyapon ang akong. Oy, naghila ka. Wa, sir. Mao gyapon imong order, sir. Inighuman sa imong duty mag-istorya ta. Ha? Oh. Unsa may imong tuyo, sir? Naibaw ko nga di ka malipayon sa imong trabaho dinhi. Mao na hinungdan nga nung naghila ka, no? Eh, sir. Mupauli ko sa Cebu. Uban ako, Unsa? paeskwelahon ti ka. Sigurado ka, sir? Oh, unsa man? Gusto ka nga ubanan ti ka nga mananghid sa imong ginikanan? Oh, ayaw na, ayaw na. Dili na kinahanglan, sir. Ah, sige. Muuban ko nimo. Mao ni mo yung kwarto, ha? Unsa man, okay ra ka diri? Okay, ra gid kaayo, sir. Salamat kaayo. Ah, sige. Pahuway og sayo ha kay ugma dayon ipa-enroll ti ka. Sakto kay open for enrollment pa. Salamat, sir. Hayahaya ni mo ka, uy, nagka-eskwela naman ka. Lagi ikaw. Ako gyud yung gidawat ang oportunidad, uy. Excuse me, miss. Why naglingkod diri? Kagwapo. Ah, uwa. Ah, sige. Tupad ko ha. Ah, sure. Maayo kay dagko imong grado, Jira. Keep up the good work, okay? Dili na ko usika ng imong tabang diri nako, sir. Naibaw ko. Maong dako kay kog salig nimo. Ug usa lang sad ang akong hangyo nga di lang gyud una ka maguyab-uyab ha. Kay para dili maapektuhan ang imong pag-eskwela. Oh, sir. Ramon. Ay napag-share na ako. Ramon na lang. Okay, Ramon. Salamat sa pagpahuam sa imong notes ha. Why problema, oy, Arjo? Oh. Uy. Ngano ka, uy? Imo man ko kung gitutukan diha, good. Jera. Di na ko ganahan magdugay-dugay pa. Kay pila na ko kabuwan nga nagtago ini akong gibati. Ha? I love you, Jera. Pwede ko manguyab nimo. Uy, hala. Nanguyab siya na ako. Sigurado ka, Arjo? Basin og gibinuangan ako nimo ha? Di gyud na mahitabo nga magbinuang ko nimo, Jera. Aw. Sige. Kisa tinuod lang sad no. Ganahan man sa kunin mo pa. O sige, kita na. Pero ato lang una ning taguon ha. Kay kuan dili man gud mosugot akong papa nga maguyab-uyab ko. Paundangon na niya ko eskwela. Way problema nako. Di sa ko ganahan nga maamong ang imong pagskwela tungod nako. Basta ang importante nga kita na. I love you. I love you too. Anniversary, babe. Flowers for you. Oh, thank you, babe. Happy anniversary pod. Pwede ka ihatod sa inyo bisag karon lang? Babe, nahibaw ba gid ka ha nga dili pwede? Sa eskina ra man ko kukutob. Di man tungod sa inyo, babe. Sige na, please. Usa na ta ka tuig pero wa pa gid ko makahatod nimo. Sige na. Pero babe, si Ramon? Unsa ni ha? Ha? Tinuod gid nga ako nadunggan nga naguyab-uyab na ka, ha? Imong papa, Jera? Unsay papa? Iya kong kaipon sa bahay. Unsa? Nga man? Di ba day tinuod, ha? Uyab ni nimo, Jera? Dili, Arjo. Ramon, unsa man ni ha? Nanaingon na naman ka makadag-react, ha? Kay mahal ti ka. Wa pa gyud day ka makabantay sa akong mga lihok. Sa tanang tabang nga akong gihatag nimo, ha? Sa akong pagpangga nimo. Kung naa man day bahos ning tanan, Ramon. Klarohon ti ka. Wa ko makagusto nimo. Nidawat na ko kay nagtuo ko nga gusto lang gyud kang mutabang nako. Pero kung naa man lang di kay laing intensyon, sorry. Sorry, pero mas maayo pag mopalayo na lang ko nimo. Og ayaw ka balaka. Makabayad ra unya ko sa tanang utang nako diha nimo. Sa ato pa mas gipili nimo ni si Arjo kay nako, ha? Oh! Kay love nako si Arjo, Ramon. Og dili nako siya ibaylo sa bisag unsa pa imong ihaylo nako. Oh, Jera. All of my life. Nahibaw ko nga baga ra kaayo kog nawong nga nidispatsar ni Ramon human sa tanan niyang kaayo diri nako. Pero mas dili nako kaya nga modawat og usa ka tabang nga nahibaw kong dili nako mahatag ni Ramon ang bawas nga iyang gusto. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kato, mga higalang, kaagi ni Jera nga taga Talibon, Bohol, apan kasamtangan nagpuyo sa Cebu City. Ban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, "I Choose." When the sky.